Hello guys, mao ni kaduha na to nga location nga gatong second content na to. So kani nga portion diri naabot mi diri sa West 35. Mao ni ma-experience yun nimo ang kanindot sa view diri for only 55 pesos lang guys. So diri mao ni lang reception, mag-open ni sila 9 AM in the morning. Abli na ni guys. So diri kita nimo nga souvenir, also na yung mga duaan sa mga bata. Samtang nagpaabot diri og makita mo diri ang kaning mga kandado, love of love. Diri nimo ilak ay imong gugma sa inyong gugma kung namo kay uyab or kuan mga asawa lock ning uyab. So ani nindot kaayo ang reception guys, na diri makapalit ka mga souvenir. Lock your love at West 35 mao ni siya. So dinhi nimo ibutang ang mga kandado guys, ang inyong gugma inyong ilak yun guys, mao yun na. Pero ang makapalak sa gugma guys mao ang Ginoo ra jud guys. So tanaw diri mo ilak ang inyong gugma na daghan kay mga kandado guys, plus mga heart ug diha sa tubangan guys namin mga views guys, no nindot kay view kabuntagon o kahaponon nindot kaayo mga mountain, so refreshing guys. Wow, overlooking kay guys, di ka magmahay sa imong 55 pesos guys nga entrance fee. Tanaw lipay kay kong sawa sa location nga mong ganihaan kay ganahan kay siya nga mo tan-aw og mga mountains og mga flowers guys. Naputay mga flowers diri sa West 35. So ako pud lipay pud kaayo ko nga nakanhi ko kay nakatan-aw ta sa atong mga lugar ba nga dindot wala pa nato nga naadtuan. Salamat kayo sa Ginoo no. So before that guys, mag-share tag Bible verse. 1 John chapter 4 verse 7. Beloved, let us love one another, for love is of God, and everyone that loveth is born of God, and knoweth God. So, mao na gidasig sa ato sa scripture guys no, nga mga hinigugma nga let us love one another, nga magigugma ayud ta matag usa. Ang tao nga nahigugma o nahigugma sa isig katawo niya, siya nakahibaw sa Ginoo. No? Unsa kanindot guys nga ikaw nahimo kang Christian og tungod sa love sa Ginoo nga nahimo kang Kristohanon, og ang kaning nga love imo pud gipakita sa uban nga tawo. Mabot jud panahon guys nga natay anger guys, nga time nga makasuko ka sa iskat tawo nimo, pero imo jud dapat ipagtibabaw guys ang love sa Ginoo, nga giunsa ka pag love sa Ginoo. So nindot kaya nga scripture guys. So I hope nga nadasig ka ini nga scripture. Og before ta nisaka sa ibabaw guys, naay spot diri nga pwede ta makapapicture dinhi nga part sa ubos. Naay lingkuranan diri sa ubos. So dinhi diha nga part makalingkod ka diha, naay table diha lingkod ka, o pwede ta makapicture diri nga part guys. So overlooking pud kaayo, naay suwat West 35. So nindot kaayo diri nga view. So naglingkod sa midaan diri before mi musaka dito sa ibabaw. Mao na ni ang babaw West 35. So diha ikis ang agdalan. So nindot kaayo guys ang experience na mo dinhi ngano nature, ang hangin ug mga view nga imo makita diri guys. So dito sa babaw na kalanan, also na coffee makapangapit dito sa babaw. So talk, and kung ganahan ka mo kaon dito ka sa babaw. So nato dito makita na to ang gitawag nila nga Heaven Cafe. So diri na pagkaon no, na foods, beverage sa inyong diha na silang menu. So nag-order lang mi coffee guys. Coffee lang among gi-order para dili mi magluka ikabiyahe no padong uli. So brewed coffee lang among ganahan kay mao ni natong ganahan no, like only 100 pesos lang brewed coffee. So diri nga part guys kay nisaka na ko sa ibabaw kay gusto na ko adto ang kinatumyan jud. So na adtoan ako og mao na ni nga part guys nga nanako sa kinatumyan jud sa ibabaw sa ilang area sa West 35. So overlooking, so satisfying sa kayo guys. So I hope nga ganahan pud mo ani diri, i-try ninyo guys ani diri. So nindot kaayo nga makita mo sa mga view creation sa Ginoo, especially God man jud, ang Ginoo man jud nagbuhat aning tanan. Unsa kalindot no view. And then dinhi so satisfying jud sa pananaw guys no.
relax kaayo sa mata. Og nalipay yun ang akong asawa nga kuha na dalikyat na jud ni nga rides na mo. So kani tanawa lipay kaayo mi nga nakaanimi. Before mi manguli guys, so amo nagipipare ang ngapi sa midaan. So only 100 pesos ang ilang coffee dinhi, brewed coffee, and then latte 120 pesos. So brewed coffee lami kay para sigang mata. So gauli dili ta magduka, pero nice ra kayo ang view diri guys. So I hope nga kamusad mga nimon din ni sa West 35 for only 55 pesos naman ang entrance fee guys, 55 pesos, and I hope nga nadasig ka. Thank you for watching sa akong content. Salamat kayo nimo sa pag-standby. Please like and share. Thank you kaayo guys. God bless sa imuha og bye bye.